Ang krido mga igsoon nagikan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagsugo sa iyang mga apostoles, panglakaw kamo o bunyagi sila. O sa paghimo niini sa mga apostoles, gi-require nila kadtong mga manginhanglan sa bunyag nga makaprofess sa definite nga pagtuo. Pagtuo sa Amahan, pagtuo sa Anak, o sa Espiritu Santo, ang Santissima Trinidad. My dear friends, mayong adlaw kaninyong tanan, ug welcome na ning atong sinimana nga catechesis. Una ko magsugod, mangimbitar ako kaninyo kay unyang gabi sa may alas 8:15 ang takna. Mag-host ako sa usa ka live event diin simple lang mga igsoon akong i-share sa inyo ang atong pagsabot sa atong Ginoong Hesukristo isip 100% human and 100% divine. Inato lang kini nga pag-explain mga igsoon gikan sa akong natun-an sa among subject kaniadto sa Christology. Then atong sabton nga si Jesus isip tao, isip Dios, naapod siya human will, naapod siya divine will, na naunsa pagkaunsaa nga ang iyahang human will nakasubmit man sa divine will, ug ang iyang divine will nakatabok man siyang divine human will. So nakatuman siya sa kabubuton sa Dios Amahan sa iyahang kaugalingon isip tao. So ginagmay nga pagpaambit mga igsoon para maka-update, makadugang usab sa inyong pagpalambo sa pagsabot sa atong pagtuong Katoliko. Sa niaging semana, gipaambit nako sa inyo ang question number 26 gikan sa libro nga Youth Catechism of the Catholic Church. Ang pangutana nga unsa kining mga kredo sa atong simbahan. O gipasabot kita sa libro nga ang kredo mga minubo nga formula sa atong pagtuo haron nga kita nga mga matuuhon doon na tay common profession. O gitudloan kita nga kini nga mga hamubo nga mga profession ato naman gani kining mabasa sa mga sulat ni San Pablo. Ug ang early Christian Apostles' Creed ato mang gituuhan nga mao kini ang sumada sa atong pagtuo. Pagtuo nga nagikan sa mga apostoles. Ug ang Nicene Creed mao kini ang niresulta gikan sa dagko nga mga konsilyo sa simbahan sa dihang wala pa mabuwag ang Kristiyanismo, ang Council of Nicaea niadtong 325 o Council of Constantinople niadtong 381. Ug mao kini ang common nato nga basis sa atong Kristiyanos nga pagtuo sa mga Eastern churches o kanato dinhi sa Western churches. Karong adlaw mga igsoon, akong i-share sa inyo ang question number 27 nga nag-ingon, asa man gikan kining kredo? Ang kredo mga igsoon nagikan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagsugo sa iyang mga apostoles, panglakaw kamo o bunyagi sila. O sa paghimo niini sa mga apostoles, gi-require nila kadtong mga manginhanglan sa bunyag nga makaprofess sa definite nga pagtuo. Pagtuo sa Amahan, pagtuo sa Anak, o sa Espiritu Santo, ang Santissima Trinidad. So, ang original nga ugat nining ato ang mga kredo sa simbahan mitubo man gikan sa atong pagprofess, atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyahang missionary mandate. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, Mateo 28, bersikulo 19, nag-ingon man ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga apostoles, panglakaw kamo and make disciples of all nations, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So ang tanan nga mga kredo sa simbahan sama sa Apostles' Creed ug Nicene Creed, kini sila mga elaboration sa pagtuo nga magsugod
sa atong pagprofess sa pagtuo ngadto sa Amahan, diin siya ang magbubuhat ug nagsustener sa kalibutan. Ngadto sa Anak, diin ang kalibutan o kitang tanan nakakaplag og kaluwasan, ug ngadto sa Espiritu Santo nga anaa sa simbahan, presensya sa Dios sa simbahan o sa kalibutan. Naunsa man ang atong mapamalandungan nini mga igsoon. Isip mga Katoliko, ang ato untang mga pag-ampo angay gayod nga Trinitarian. Nga kung ipalid ta sa pag-ampo, ang atong pag-ampo is addressed to the Father through the Son in the Holy Spirit. So isip pagtapos sa atong pag-ampo ngadto sa Amahan, moingon dayon kita, kini among gipangayo, pinaagi ni Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kini mga igsoon is distinctively Catholic way of praying. So I suggest ato kining i-observe diha sa higayon nga kita mangulo sa pag-ampo sa pamilya, katilingban, opisina, o bisan asa ta paingon. Let's end this short catechesis sa usa ka hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Ginoong Hesus, daghang salamat sa pagpaila kanamo sa Amahan. Kansang pagbuot niya imong gituman sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.